Kapin 1,300 ka mga estudyante sa El Salvador City Central School hapsay nga misulod sa ilang klase sa pag-abli gahapong adlaw. Wala sab gipatumang shifting of classes ang eskwelahan. Doon detalye sa report ni James Paulo Yap. Nakatala ang El Salvador City Central School og 1,330 ka mga estudyante nga misulod sa unang adlaw sa klase alang sa academic year 2024-2025. Sigon sa ilang school principal nga si Ian K. Castro nga nagmalinawon ang first day of school sa ilang eskwelahan bisan pa man sa kadako sa populasyon niini. Nagproblema sila, nila pangitaon ang mga rooms nga kay wa pa man gid sila katultol. So para naman tay in charge po na. So nasulbad na dayon. Dili na sab kuno kinahanglan pa nga magpatuman og shifting of classes tungod igo kuno ang ilang mga classroom, lakip maestra ug maakomodar na diini ang tanang estudyante. Sumala sa datos sa Department of Education El Salvador City Division nga adunay 17 ka mga public elementary school ang syudad ug 7 ka mga public high school diin tanan kini nagsugod sa klase kagahapong adlaw. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.